mo adto ko dito sa groceryhan, mangumpra ko, bilin ka diri ha. Oh, sige boss, wala problema boss. Sige, wala problema na. Oh. Sige. Ako'y bantay diri. Dili ka magpautang. Oh, sige boss, dili ako utang boss. Sabot ka. Oh, lagi boss. Sorry boss. Saan na yung lugar na diri? Diri man to ng hire trabaho pre. Ayo boss. Boss, may uto dia. May uto diyan boss, ni ari gid mi diri sa Bacolod boss, grabe layo am dayon ni lugar boss. Nang hire man kuno magtrabaho diri boss. Uy. Boss, unsa niya boss? Mupalit mo? Kuan boss, kanang nangita mig trabaho ba? Amay kay boss, kay diri mo na yatos Bacolod. Boss, mahita ko ni trabaho boss. Si trabaho, nawa man ta nag-hire dire. Oh, ano nag-hiring ka boss kay anam ka kulangar raw imong trabante diri. Wala may nag-hire dire. Kung gusto mo ma-apply, na ay nag-hire dito at ang highway oh. Ngay nag-hire na St. Peter. Hala, dito mo pang-apply St. Peter. Sa amin ka boss, nga pampatay mo to boss. Pagkamura po ni mga taga imbal ni mga tawhanan eh. Unsa? Unsa mga boss, imo mo maminom pa to og St. Peter nga. Unsa may naong mo? Brag imbalmer? Taw. Oo, dili. Nuang mo ni mo. Nuang ni mga boss.